That's why all priests are kakag to debate with me. Mo ba problema mo gud pud nimo kay tawag ana siking panghagit niya pagkahuman ang imong hagiton kadto ng iro. Itoy pamangka. Madili ka sa diri sa kasa mga itoy. Ayaw sag ambag dito sa mga iro. Maluoy lang ko nimo. Maayong adlaw kanin ninyong tanan mga sir ug mga ma'am ug ani ana subjekta kini inyong atong programa sa TV Apolya.Argumento uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Usa dili pa ko mo padayon na shout out sa mga igsoon natong mga Katoliko nga kanang nagataban nagasuporta sa programa. Daghan kang salamat Sir Dencio, Sir Ronald Escaliar, Sir Romy Inodio, Sir Robert Avila, Sir Michael Jeroy ug sa tanan nga wa nako naditok Sir Emmanuel Papas, daghan salamat sa inyong tabang ug sa inyong suporta. Sir Del Civillas, yun, thank you. Sir Jomar, thank you. Okay. So ganina naka-post nato or na-post nato tong ato ang video nga gi-upload. Ang titles ng Bible Alone, Imbentong Protestante. Nya daghan man kaayo nag-comment nya ato sa unang i-shout out ang ato makigsuon nga mga nag-comment dinhi. Sir Fel Ramos, yes sir, maayong adlaw nimo din ha. Ingon pa ni Mr. Bulambaw. Ingon pa niya Bible and Others, imbento ng RCC. Gusto nag-ingon. Ikaw nga sulpot. That's why all priests are kakag to debate with me. Mo ba problema mo gud pud nimo kay tawag ana siking panghagit niya pagkahuman ang imong hagiton kadto ng iro. Itoy pamangka. Madili ka sa diri sa kasa mga itoy. ayaw sag ambag dito sa mga iro. Maluoy lang ko nimo. Okay, yon na Sir Fel Ramos, Sir Bonchi Espiritu. Maayong buntag. Okay, Mr. Manuel Inyon Catalonia ingon pa niya pari ka sir unsa man imong otoridad mo depensa pari unta at tumamahayag aron katuohan pod. Actually ang among mga pari is dili ingon ana kadaghan kay para maghimo ingon ani pagpanalipod sa pagto. Remember, imagine mo not less than 45,000 good mo ka mga sekta na milukop sa tibok kalibutan niya di na matro sa mga pari. Muna nga ang mga layman by the authority of the priest based po sa canon law, canon 229 nga ang mga binunyagan especially kadtong na ay nakadawat sa gitawag og kumpirma na ay katungod nga manalipod sa pagtuo. Basta provided nga ang gitudlo istudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So mo na kung imong i-question na dapat pari lang yun alibay magudla ay kabalo mo kusulpot ka. Kabalo ka sa mga pari nga kung sakon pa ba dili patulan na inyo ang binata nga mga argumento. Dili daginuton ba ngano man kay ang panabot sa mga pastoy ug itandi sa mga pari perterang layo Layo ra kayo lima kag ang theology, philosophy theology sa mga pari i-compare ana inyong pastoy ng 4 ka tuig. Mura og digiskwela kurso sa okay. Yan, Sir Wel alaan niya, sir, maayong adlaw nimo, Sir Mr. Tito Buho. Saba sino, kay angay. Ngano man di ay og magpadayon ko pagsulti, nganong tawag ka ng pahilomon man ko nimo. Ngano man, sakitan mo sa ko ang istorya. Sakitan mo mga pangka ng inyong botbot. Sus Ginoo ko. Mr. Pastor James, ingon pa niya, yes, na ako'y mabasa. O, sige, basaha daw. Basaha daw. Mapatunayan, basaha letra por letra. Kapitulo, bersikulo nga na ay Bible alone. Kapag di mabasa, di tinuod. Nga nagiskot og Biblia, composed of Old and New Testament sa. Kaya kung ingon siya nga, dawaton nimo nga bayot ka. Kanang imo pagkabayot ay nagipahid sa kuha. Okay. Ingon pa ni Mr. Wayne Carter, pwede man pod mabasa diri bro on New Testament 2 Timothy 3:15. Actually wala man nag-refer sa Biblia kung imong tan-awon ang historical background. Sa 2 Timothy chapter 3 verse 15 to 17. Nga naman pinakauna nahuman ang Bagong Testamento around around the 99 AD. Kining 2 Timothy gisulat ni San Pablo in between sa 60 to 70 AD. 60 to 70 AD.
So buti pasabot kining kasulatan nga ang gipunting din wala nagdagapunting sa word nga or tawagan ng Biblia that composed of Old and New Testament. At the time nga iyan nang gisulat, wala sing una-una ba nga maapil na ilahang mga gisulat. So kanang yung kasulatan din ha, kung imong iatras na sa 14, 14:15, gibasa na ni Timoteo, buti pasabot existido na ang maong libro. Kung existido na ang maong libro, buti pasabot dili na mao ang Biblia. Kundi parte na sa Biblia that refers to the Old Testament. Kung kana nga atong argumento kay kuno mabasa nimo, di ka mo tuo kay Biblia daw ang gipunting din sa 2 Timothy chapter 3 verse 15 to 17. So buti pasabot nahuman na di ay gusulat ang Bagong Testamento sa panahon San Pablo. Gibungkag na inyong kasaysayan. Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin. O kanang aklat ng Panginoon din na sa 34:16. Kung man na, Biblia na. Kasi pinag-ingon ninyo nga Biblia na. Wala lagi na ba? Madasgrasya ang inyong interpretation. Nga naman, instead of mutanaw o mangita mo og mga ebidensya pag-prove sa inyong gisulti, maghimo naman hinuong og inyong kaugalingong opinion. Mr. Okong Lumeo, ang Biblia gitawag na balaan, siyempre dito. Kasi nagtawag na balaan sa Biblia. Kamo? Sulpot naman mo. Diyan dito na junta mo to. Unsang sita sa Biblia, Kapitulo, bersikulo nga, dito na junta mo to sa Biblia. Sige, David, tagada ko yung sita sa Biblia, ningon ang balang kasulatan, nga ningon ang mga apostol, ningon si Kristo, nga Biblia raton tuwan. Biyon sang sitas na. Okay, kinsa pa na kumingon kanimo igsuon nga tungod kay dili pare wala ka tungod sa pagdepensa kasi nag-ingon nimo. Buot-buot ka. Buot-buot ka. Buot-buot ka. Mahimo ka lang tawag ining dili ka iyas Ginoong Jesucristo or mahimo kang mini nga propeta kung naa ka sa gawas sa simbahang Katolika unya nagtudlo daw kuno kag Kristo. Mao na dili kay nakasulod simbahang Katoliko, nami katungod ng manalipod sa pagtuo. Ano man, naaman mo mga taki. Naaman mo nga tawag ini mutira. So, normal gina mo mga Katoliko, panalit na ng pagtuong Katoliko. Kaya naan ni responsibility by virtue of our confirmation, we have the rights and responsibility to defend our faith. Mr. Pab Muring, kini, kuhan po ni, aktuat po ni basher ni, samot ang ibito na di mo tuo sa Biblia, ang tuuan ni Esther. Kasi nag-ingon niya mga di mo tuo Biblia. Chismis. Pamuring. Timanan lang yung trabaho ay pag-apil-apil aning kini nga isgutanan nga naman sa hinungdan nga anang hugba nga katawanan ng imong argumento. Sa mo kay nagchismis nimo nga ang Katoliko dili mo tuo og Biblia? Mugamit mig mga encyclopedia kay para ipakita namo ninyo nga ang among interpretation dili opinion na ami facts gunitan. Mo na point kanang mogamit og encyclopedia. Ay nalang Sir Fel Ramos si Sir maayong buntag. Siya daw Mr. Manuel Catalonia bantog ra wala mo gapanghatag og Biblia, paliton man na. Libro man na. Naamay tawag ini mga publishing houses nga nagproduce o nagprint ana nya kanang mga papel ana wa man agipunit. Nya kami mga Katoliko basta mo imprint mig Biblia. Mugamit gyud mig kanang nindot nga papel. Muna mahal-mahal gyud kung paliton kay siyempre gituhan ko na namo nga sinulat pulong sa Dios nga sinulat. Nga iprinta lang ni mo newsprint. Sama sa mga ginabuhat sa mga protestante nga daw muraba og kanang usa na ba daw murabag kanang murabitag ordinaryo lang nga letter or ordinaryo lang nga kanang sinulat ang giprinta. Dili mo na ang mga Katoliko mo na mahal ang mga Biblia sa Katoliko, ano man, sinungdan nga, naggamit o mga papel nga nindot na mga papel. Dili tawag ining baratuhon lang nga papel. Nana nga, kung mangitag Biblia, ay mo palit. Palit, magani-gani inyuhang kabuang, sana ka lang sinulat nga pulong sa Diyos. Diba? So, wala mga sir o mga ma'am, ang dita pa ilad, mani nga to ang kuan karon nga human na to og post pag na mga reaction to bago na pud nato. Kaya para at least dili ma-miss ang kuan, dili ma-miss ang unsa na. And comment lang mo sa comment section and unya taud-taud atuan na pud nang tubagon na mga share og mga di pa ta ka live sa pagkakaron kay mo lagi
nagtigom-tigom pata for the award obligation nga mga sir ug mga. Okay, so kato lang una and yun, daghang salamat. Ug balik na po taon niya pag na po ti mag-comment nga kinahanglan tubagon ug shout out nato sa muna ato ang buhaton. Okay, Ave Maria, Viva Cristo Rey. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.